ako sa likod. Wow! Ang ganda! Ha? Ah, sige. Ikaw sa i-video. Bantay ha, kaya basig. Bira ko na. Pistot. May video ano wala nag Merry Christmas! Kung kanus, hapit na ng human. Karoon pa ito nagkalag din eh. Hindi, anak to. Paskuhan 2021 oh. Murag kabuting. Ganagay ko sa entrance bang mga bulak. Ganagay ko. Sus, dugayan ako nakahuna-huna eh. Dugay kayo na, ano? Ah, dito na lang ta sa kuan mukaon. Katong sa food court. Pero kananan po to. Mau na ito gagyan nila. Amo ni o Pedros. Dulpo. Or di ay. Dulpo. Pare diri man to inani man to ang kuan sa Pedros. Ang inani po to ang setting. Oh, pin